Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day, Sir Kay, ug kaninyo pod mga kaistorya. Ako di ay si Jonathan. Usa di ay ko kakandidato kaniadto sa mga miagi pang eleksyon didto sa amuang lugar. Dili na lang nako isulti kung kanus akin ni nahitabo kay wala sa jud ko maswertehe nga makadaog ko ato nga piniliay. Dili na lang kay nako idetali ang tuig sa ako ang paglang sa Sir Kay, ilabi na pod sa lugar kung asa midagan ko isip usa ka konsehal. Giprotektahan nako ang mga tawo adto ug ang barangay pod nga ako ang gipuy-an. Kaagi kini nga nahitabo kasagsagan sa amo ang pagpangampanya. Naaday ko'y nakasalamuha, Sir Kay, nga hangtod karon dakong palaisipan sa akoa ang kabahin sa mga gipanulti ni ini. Ambot kun mutuo ba mo ani o dili, kay nakasulay gyud ko nga gipakitaan o gipahimangnuan ko. Sa ulahi ni ining istorya, mahibaw-an sad ninyo kung unsay nabuhat sa ako ang nakaengkwentro nga hangtod karon dakong pasalamat nako kay nahatagan pa yun ko sa ako ang ikaduha nga kinabuhi. Ug para inyuhang masayran ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Atong adlaw, Sir Kay, pinaspasay ang amuang pagpangandam para sa umaabot namo nga barangay Caravan. Nahapit ko sa usa ka lugar, samtang galakaw ko pauli kay gikan ko nagkuha sa amuang campaign t-shirt. Nahunong ko ato sa usa ka dapit kay kaihion kaayo ko. Dihang nagbawas ko sa ako ang ihi, nakabantay ko nga adunay usa ka anino ang anaa sa usa ka dakong kahoy. Duda nako, bata ang anaa adto unya gapasilong kini. Ambot og ngano, Sir Kay, nga mura man og naay mitukoy sa ako nga paduulon ko sa mao nga punuan. Mura ko gihipnotismo tong mga orasa kay inanay mitikang ang akong mga tiil padulong ngadto sa mao nga kahoy. Medyo natingala ko kay adunay kalit lang nga milili didto sa mao nga punuan. Mitago kini pagbalik, dihang nakabantay kini nga nagkaduol ko sa iyahang gitaguan. Dihang nakonpirmar gyud nako nga bata ang anaa adto, kiingnan pa to nako nga dili siya angay mahadlok kay dili man pud ko mangunsa. Kadugayan, sa sige na kog sulti, nakumbinsira nako ang mao nga bata ug migawas sa pud kini gikan sa likod sa mao nga punuan. Kita nako ang dungis kaayo ni ini nga mga pamanit, lakip na pod ang gisuot ni ini nga gisiong sinina. Napagtanto nako, Sir Kay, nga usad ay siya kabata nga babayi. Wala na ko mailhi pag-una kay nagkaimat ang naong ni ini agi sa lapok ug hugaw. Kita pod nako ang pagkainosente sa mao nga bata. Napahunong kog kadali kay mitutok ra gyud kini siya sa ako ug galit lang miingon na ang bata kanako nga diri daw siya nagpuyo, wala siya kakuyog ug wala na sa daw siya'y mga ginikanan. Ambot og ngano mga kaistorya ug kun bata nagali ang hisgutan, muhumok yun ang ako ang kasing-kasing, samot na nga susama sa ako ang kaagi nga gibiyaan pod sa ginikanan. Nagdako di ay ko nga wala ko'y papa ug mama, Sir Kay, kay poong pa sa nagsagop ko nako. Gibilin ra daw ko sa iyaha unya wala na gyud ko balika pa. Mingon pa ko sa maong bata nga kung nag-inusara di ay siya diri asam pud siya parakaon taga-adlaw. Asam pud siya matulog. Daghan pa kaayo kog mga pangutana pero makatubag ra man pud kini kung unsay ipangutana nako sa iyaha. Kaluoy ang nangibabang pamati nako kay gainusara ra gyud di ay ang mao nga bata. Wala kini siya kadula ug maglingkod lang kini siya didto sa usa ka bangkito nga gubaon. Aduna siya balay-balay nga makita didto sa likod sa kahoy ug gigamitan lang kinig mga plywood nga gipang tagpi-tagpi aron mabuo.
Paminaw na ko atong higayon na murag walay kaon ang mao nga bata. Maong miingon gyudayon ko nga magpaabot usa siya kadali kay palitan nako siya og mga pagkaon. Mipahiyom ang bata kanako ug kita nako nga lipay kaayo siya sa ako ang giingon. Milakaw usa ko sa dapit ug namalit dayon ko didto sa usa ka tindahan. Mga biskwit ug uban pang mga pagkaon ang ako ang gipanguha para sa bata. Giapilan pa to nako og pandesal para lang gyud nga mabusog kini. Gidugangan pa sad to nako og juice aron anaa kini si mainom nga ipang Paris. Samtang gapaabot ko sa sukli, nakahinukdo ko ug nakita na ako ang kaugalingon nga susama gyud sa mao nga bata. Kaagi sa danako, ang magutman ko sa dalan tungod kay walay tarong pangita ang mikupkup sa ako. Nakaingon ko nga lisod ba gyud kong mag-inusara samot na nga walay makagiya hangtod sa mudako. Dihang nadala na nako tanan, mibalik na ko ato paingon ngadto sa dapit. Gisugat gyud dayon kog pahiyom sa maong bata ug gapaabot gyud ay siya nako. Didto, daghan kaayo mig giistoryahan samtang nagkaon siya sa ako ang gihatag nga pagkaon. Ambot kun unsay anaa atong bataa nga nakagahin man kog oras sa pagkigistorya kaniya. Wala lang gyud nako na malayi nga milabay na pud ito og pila ka oras ang amo ang pakighinabi ngadto. Dihang nakabantay ko nga murag na taod-taoran ako, miingon ko sa bata na mopauli na gyud ko kay naa pa ko'y lakawon. Misaad ko, nabalikon unya nako siya diriya para dalahan akog mga arang nga sinina para niya. Miangor sa ako ang bata ug mitutok na sad kini kanako. Nananghid na dayon ko na mulakaw na gyud ko, sabay ingon sa iya nga hangtod na lang sa sunod namong panagkita. Samtang gatalikod ko, namulong kiniggalit ang bata sa ako nga dili daw ko musakay og sakyanan. Sakyanan nga adunay kulor nga itom kay ikadisgrasya daw kini nako. Napahunong ko sa ako ang paglakaw ug medyo natingala ko kay nganong nakaingon siyag ingon ato. Wala man ko'y sakyanan. Unya, dako na kong katingala kay bisan tuod sa ako ang kamaayo nganong ingon ato man lang ang iyahang gipaabot nga istorya sa ako. Milingi kog balik sa maong bata ug kita nako nga nagkupot na di ay siya sa ako ang isa ka kamot. Basta ayaw og sakay og itom na sakyanan ha. Pahimangno sa bata diri kanako. Didto, mibuhi siya sa ako ang kamot nga wala gyud ko nakabati nga milapat ang iyahang mga palad. Mibalik din kini sa may punuan, sabay tago na niini sa may likod. Katingalahan kaayong gipahimangnuan man ko og usa ka bata. Unsa man kahay buot ipasabot. Sa akong nahuna, bata ra kadto, pero nganong gipahimangnuan naman hinuon ko. Wala ko patinag sa gisulti ni ini Sir Kay ug milakaw na dayon ko sa dapit. Wala na kumulingi pagbalik kay nag-apas na pud ko ato sa oras. Atong higayon na, gipangita na di ay pud ko sa amo ang organizer. Dihang mihapon na, gikuha di ay ko sa amo para sa ipahigayon na nga karaban namo. Magsugod kini sa alas 3 sa hapon ug dapat mutambong miatuta ng mga kandidato adto. Aduna po'y ipahigayon nga event adto sa may gym sa amo ang barangay para pud kini sa pulong-pulong kauban ang mga katawhan sa dapit. Dihang anaan ako sa lugar kung asa magsugod ang karavan, nakabantay ko nga mipakitag kalit sa ako ang kadtong bata nga nahinabi nako pagkaganihang buntag. Samtang gatan-aw ko sa maong bata, nagtudlo pud ang ihang kamot paingon sa ako ang nahimutangan. Nabalik sa akong nahuna ang kabahin atong gibili niya nga dili ko musakay og itom nga sakyanan. Labyan to nako siya ug igo na lang ko sa pagtan-aw niini hangtod sa nagkalagyo na ang amua pong pananaw. Nawala lang kinigkalit ang bata sa dapit dihang milayo na gyud ang ako ang nasakyan. Nakahinuktok og kadali kay nakabantay ko nga itom man di ay ang sakyanan nga ako ang nasakyan. Wala na hinuon ko makomportable kay nagbalik-balik sa ako ang hunahuna ang tingog sa gipahimangno sa bata.
Wala ko makasabot atong mga orasa. Mikalit lang nga murag kaihiyon ko hasta pud ang kalibangon. Napugos na hinuon ko sa pagkanaog kay dili na gyud mapugngan ang ako ang gipamati. Nananghid usa ako sa akong kauban nga mukanaog usa ko kay kinahanglan na kain ako nga magbawas. Gipahunong una nako ang among gisakyan ug mikanaog ko sabay sulti sa driver nga mosunod ra ko sa ilaha. Dihang nakalarga na silag balik, mihapit ko ato sa usa ka balay ug mihangyo ko nga makigamit una ko sa ilahang CR. May na lang gali kay kaila ra pud nako ang ako ang nahangyuan. Nahimasmasan yun ko sa akong gipamati kay nakapagbawas na ko sa ako ang hugaw. Pasalamat ko ato sa tagbalay, unya mibiya na dayon ko sa dapit. Sa dalan, miapas na unta ako sa karavan dihang nakapara ko og usa ka habal-habal driver. Unya nakabantay daw ang driver nga usa kus mga kandidato sa gilusad nga karavan sa amua. Dali dayon kini nga miingon sa ako nga anaa na kunoy nahitabo sa sakyanan nga gisakyan sa ako ang mga nakauban. Didto, aksyon kong kabalaka pagkabati nako sa gisulti sa maong driver. Kabag-o pa lang yun ato miadto sa akong mga kauban, unya naadayoy nahitabo. Ang istorya, nasimblang daw ang sakyanan nga itom lulan sa gisakyan sa ako ang mga kauban. Nangahagbong daw ang mga sakay niini kay nahulog daw sa kanal ang pikas nga ligid sa mao nga sakyanan. Maayo na lang gali daw kay dili overload ang mao nga sakyanan. Kayong nagkataon pa, matagak gyud daw unta ang sakyanan didto sa may habog nga bahin sa taytayan. Nabalik ang tanang senaryo kabahin sa gipang istorya sa bata dinhi kanako. Tingala ko kay natinuod ang gipang sulti niini. Miginhawa kog lahom ato ug nangulba na kog sugod. Kay kung wala pa day ko mikanaog, siguro impas na unta di ay ming tanan. Miapas gidayon ko sa lugar kung asa ang nadisgrasya. Didto, nasuta gid nako nga nahulog giday ang pikas nga ligid sa sakyanan ug nahugno ang parte sa kanal tungod sa ligid nga nahulog adto. Naabdan pa to nako ang uban sa mga tawo nga nasakay sa maong sakyanan. Nagkapangos-pangos ug nagkadugo pa ang kasagaran. Ang uban nga nagrabihan, gidala kini sila didto sa usa ka hospital. Grabe gid ang pagkatuwada sa sakyanan. Didto, nahinabi na ako ang driver nga atong higayuna, milayat sa diay kuno siya kay nawad-an na diay kuno og preno ang sakyanan. Daan na daw nga miingon ang driver sa mga sakay nga dili magsyagit-syagit samtang nagbaybay didto nga dapit. Kay storya-storya pud sa amo ang lugar nga abdanan daw ang dapit sa may taytayan kay hilan kini ug daghan na ang nadisgrasya adto. Napabuntong hininga ko sa akong gibati ug giasikaso gyuday nako ang mga kauban nako nga mga samaran. May na lang gali kay wala rin kalas nga kinabuhi bisan tuod nga naaksidente sila. Didto sa dapit, mikalit lang og pakita sa ako ang kadtong bata nga mipahimangno. Mipakita kini kanako ug anaa na sad siya sa usa ka punuan nga kahoy. Mipahiyom kini sa ako sabay kaway sa iyahang usa ka kamot. Ug dayon, mipasalipod na sad kini pasulod sa usa ka dakong kahoy. Hangtod karon Sir Kay, dakong palaisipan sa ako kung si kinsa kadto ang mao nga bata. Pasalamat pud ko nga nakakanaog ko atong higayuna kay ug wala na unta gyud siguro ko karon. Natinuod ba gyud kaha ang gipanulti sa mao nga bata? Usadyang nagkataon lang tungod kay wala sa kondisyon ang sakyanan nga amo ang nasakyan. Kung kamoy paistoryahon mga kaistorya, unsa po'y inyuhang masulti? Balikan unta nako ang bata didto sa maong kakahuyan apan hangtod karon wala gyud ko makahibalo kung asa kadto nga dapit sa amua. Murag gibura sa ako ang memorya ang kakahuyan kung asa mi nag-abot sa maong nga bata. Wala na ko kahibalo kung magpakita pa ba kini og balik sa ako Pasalamat na lang ko mga kaistorya tungod sa iyahang paghatag og pahimangno nalikay in taon ko sa disgrasya kasagsagan sa amuang pagpangampanya. Diri na lang kutob Sir Kay og daghang salamat sa inyuhang pagbasa ug pagpaminaw.
Kini di ay si Jonathan ug maayong adlaw kanatong tanan.